happy birthday to you. Okay. May your wish come true, Ma'am Bing. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, And Ma'am. good health and Health and more blessings to come. May your wish come true. hello guys, madung adlaw nung tanan guys. Kanang arang sa juhan na dari guys, ngit-ngit pa kadyo ko na ako dari sa garden. So hanon siyang gibutangan og kaning mga ligid guys ja. Kaning mga ligira guys kanang hapon ni siyang pinturahan ja. Salamat ni kadyo ni Ma'am Bitani diha sa Germany, Bitani Iskubya nga taga Hagna o taga Andan as ja guys. Kanang ija kong tabangan dani sa pag garden. So ija kong tagaan guys so para pang color dani sa hang mga ligid. Jara sa June na dari guys kay malagi na kanang kinahanglan din hani mahuman kay mag-imbalwit na ni katapusan sa June. Sa kinahanglan mabuhi na din atong tanom. Arang kabisi na dari sa garden, ja nami din tulo. Happy birthday, Ma'am. Ja karon pa mi nakahibaw nga birthday day ni Ma'am B. Salamat kadto Ma'am B sa imong mga grasya nga imong gi-share nami, tagaan pa ka og taas nga kinabuhi, maadjong panglawas kanang kay daghan pang mga tawo nga naghuwat nimo nga sa imong mga tabang. So daghan pa kadto kag tawo nga imong gitabangan. Salamat usanaw jud mi nga grabe sobra-sobra ang imong tabang imong gi-share namo. Salamat ug happy birthday ma'am. I love you. God bless and more birthday ma'am. Salamat sa tanan. Nang gahapon pa jud mi gahapon pa mi nagisgot ni Papa Idi ba nga ano sa kahaang birthday ni Ma'am B. Bitaw anja na kay pangutan-on ta kanahon anja. Wa mo ko na kamisis di mo gahapon kay mo lagi na arang kabisi. Ja nagkaroon na naman day imong birthday. Ja ra gitungtungan og kanang sina. Kay nahurot lagi ang gas ja sa dupa ka adyo. Sa dupa ka adyo di pa mi makapalit sa dupa man ag alas 8 pa man alas 9 pa man siguro mo abli ang palitanan og gas. Nahurot ag among gas ma'am sa luto na mo og kanang kuan tapioca. Ja happy birthday ma'am kanang magluto ra mi anja buabot man si Cristil. Magluto mi injag kanang pansit. Ready guys ni palit og gas kay nahok dali gas. Bago na. Kanang dali-dali ko gikan sa garden kay wa ko kay bawo guys nga kalit-kalit ra man birthday day ni Ma'am B. So salamat kadto Ma'am B nagsin siya para amo ko nung pagsalu-saluhan so magluto ko og ijahang paborito nga pansit pero agang giluto nga pansit katong kuan guys kanang Chris Mickey kay lami man to. So hapon nang lutuon guys nagbubalik diri si Ma'am Bisminda kay agang giluto sa una siya kay Bam Iman to. O busy kay na siya og tabang na patalikuran na laman na kay kuan. Kanang busy lagi mi kay nang salamat kadto ni Ma'am B. So nalami kadto ni sa Ma'am B mong pansit. Happy birthday. So prepare mi og kami na lang kuno mag-celebrate sa iyang birthday dari kay palutuan sa pansit para long life. Si Nicole na igi kuan adto mi sa bahay sa kuan guys kay mag-video kay pud mi ron. Diyan na ma'am ang so yummy. Happy birthday. Kantahan ka ni Cristil nag-video kay Cristil sa sud. Nanis day hipon. Prita na hipon ba nga. Kanang sahog. Mambi. Siya gagahimo siya. Humot lagi luto ni ate nak. Batil. Wan siya ka ng ijahang tuka kay mupaluwing man. Gawa na lang sa nag-video sa ijahang pagprito. Wala mo daghan ma'am kay kuan. Wala mo magkuan sa naghasa. Na kayo si i-video ang kuanak. Ay say ko ikanta ba kan? Video kay ba? Nag-prepare si Christine dito sa siyod guys o kuan ay mambiog ka ng kantahanan kay mukanta ko no siya nga mga chicken wala naman nagdali naman mi wala mi ka
konti. Minta ka na. Powder. Butter. Dili pa sip na. Ijara ng kuan. Ijara ng version. Sa kanta pa version. Happy birthday, Ma'am B. Salamat sa mga lamian nga pagkaon nga giluto ni Nicole. Awa ko nagluto din sa pansit. Ma'am B, naluto na itong pansit. Ha? Okay, pag-prepare diha kanta ni Ma'am B, kaya kantahi si Ja. Nanalis Crystal, Ma'am, ni uli na. Luto na itong pansit, Ma'am. Salamat ka, Ma'am. Si tawag ni gold pakwan. Lami ka sa guys, among gitilawan, ang katamis. Saan ba ito paghiwa na? Ano? Kuan na plato. Di ay. So yummy. Mami ka doon siya guys. So, kasi mga nakatilaw dani nga yummy nga pakwan. Na, galab. Gawal na honey. Gawal na honey. Oh, nangayon nakahani. Nakagahin ni mo honey. Luya mo hani oy. Na, pagpakwan honey. So mag-celebrate ni ron guys sa birthday ni Ma'am B. So look like ano siya guys, 18. Katawa ko ni sa guys sa hanggingan nga 45 pero mukhang 18 pa. Katawa siya na vlog ba. So busy mi guys kay si Nicole ga himog kuan si Crystal na prepare dito bijukihan kay magbijuki. Na, gusto magbuwak na pato. Hindi na mabuak. Birthday sa amuhang pinakabigatin nga mami. Mami hala, nalagi ni ikod raging mic asa maron? Huh? Oh. Daghang salamat day kadyo sa nag-birthday karong adlaw si Ma'am Bisminda nga amuhang pinaka love nga niha sa Michigan. Diyan nag-import si Nicole ug si Crystal. Butang sila og giprinter na nila silahang kuan na ma'am. So happy birthday Ma'am Bisminda. Tagaan pa kag daghan kadyong mga grasya og taas nga kinabuhi. Diyan nagamang gipangluto so wala lang niya butangi og kanang sa tinga na tunak linga bitaw nga para sa kuan. Diyan ay pritong manok, natay mga dessert, natay kanang pakwan nga gold. So salamat kadyo diyan. Napud tay tapioca, napud tay ice cream. Salamat kadyo Ma'am B sa tanan. Salamat kadyo sa mga pagsalusaluhan karon. Igo ako short. So diyan na Ma'am. Nayaw ko na silang duha. Wa ba ka nagbuha lagi call? Okay puwa. Pagbutang og video te. Ay ka to sayo na lang. Hala na ina magkakalansay man. Ay na may dance step oh. Kasi rin dance step. Day to you. Murang sigla silang na birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. May your wish come true, Ma'am Bing. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, And good health and Health and more blessings to come. May your wish come true. guys, salamat sa mga grasya nga gihatag ni Ma'am Bisminda o sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Daghang salamat. Kay ganiha wa mi nakapag-video guys nga nag-ampo mi pero salamat sa mga grasya Lord. Salamat gaan pa si Ma'am Bisminda og taas nga nabuhi. Happy birthday sa mga tanan nga nag-birthday karon. Sinday di na mukaon kay mo pa nang magpagkaon ni ja. Kit-kit na naman sa mangga. Ja, daghang kadumig handa guys. Yan yung lapi mong handaan na pinag-birthday mo. Ayan, handa. Birthday din ni Nicole lang ka 23 sa June. Lapit na.
Ang tamambi. Ma'am, happy birthday. Maraming salamat sa mga blessings na inyong share sa akong pamilya. Kay Cristel, kay Rube. Sa among home sweet home. Sa mga balay. Sa among tibok pamilya. Ay, part niya sa kuno ni. Kay mo nagdalay. Tagahan ka pa Dito o ka na. dagang ka Dali na. sa kalibutan. Tagahan o umayong panglawas. Iskay nga panglawas. Dito ka na. So, mga unta. Ito po sarap eh. More birthday to come. Dili jud ma. Blurred imong cellphone. Okay na mag-blurred na. Lahi ma, i-video rin mo isip. Ihapon na tad. Sa dubi man ihapon. Ja. Ito agis ko andron. Kaya na video na ko. Kutsara nila. Kanira ko sa. Ja, mana mas iro nagkaon ka ng mga unta guys. Ja, salamat kadyo ko ni Ma'am B sa diyang mga pag-birthday karon kay na dagang kadyo may mga Manggugong. Ano yung nag... di okay ra na. Okay ra na. So dagang kadyo salamat Ma'am B sa mga pagkaon nga imong gi-share namo kanang Birthday ma'am B. Di lang ko mag-apilap ng sayo kay tumong sayo. nga kuan. Na kurat Birthday lagi. ka. Di akurat jud mi kay pati sa Cristelo mi kay bawo nga imong birthday. Klase mo Nga. ba rin? Meron happy birthday Ma'am B. Happy birthday na sa iron dali Ma'am B. Happy birthday. Hindi mo siya makita. Aw. Hmm. Happy birthday ko no. birthday ma'am B. Ako pa kumangkon, ma'am. Kailan na siya iron? Dante! Kanon na. Dante! Naro. Kaya naibili ka nun dito? Kami Boss. ka nun? Kaya mukha mo namin magdunga kay Ay, dahan ko pa si Dante na yung mo. Great days, Dante! Pakita si Dante ganina. Lagi ana ra ba na ni Ma'am B ang ana o pagkarin niya dire. mga memories na mo ni mo mami. Smile man si Dante. Gana ba yan ni Ma'am? Gana. Tara na ko kasi kami Oh, dira o lingkuranan. Isa. Kaya si Nicole, di mo ito mukaon. Mukaon rin Dante, nagkaon. asa mo? Di ka mukaon na? Kay kuan ka ng arang piutan ni ato ang bahay po ni maka nangatay kusina. So dari may nagkaon sa sala ma'am kay wa pa man may makabitan sa mong kuan niya. Dari mami mag nagkanta-kanta ganiha lagi sa TV. Ja, isa may mong ingon ni Ma'am Bina. Salamat kaayo, ma'am, kay kuan man gani, ihatag sa Ginoo. Ikaw dyan nagtuman sa akong kuan. Pangandoy. Ihatag man gani sa Ginoo para magani nako. Thank you guys tanan, ma'am. Jagi mo We pa. really appreciate your love and kindness sa mga family. Part na daw kung kasiya ng kuan. Part na kung kasiya ng pamilya. Nya nalipay sa kay kuan kanang make my birthdays happy. Naka-English lagi ko dahil guys. Salamat Bitaw, kayo, guys. ma'am. Kami pa jud gapula, kami may birthday. Oh, kapula minya. Di Nanadyaw pa dyan mi. kini mo gud mo sign nga. Simple si ma'am wala dire. Muna niya tong sign nga. Baga kita na lang ni celebrate ug pula kay naman ta dito. Ikaw, Col, di ka mo istorya na recall? Isa ka na ko gibot dito. Lami ka do pansit nga kuan ka ng si pansita ni ka ng Pansit pa to. gawin mo na sa pansit ba to ba? Ang ko dyan. Ito yung Col. Dili sa okay. Ano ba ka? Kada pa ni burnout ang taron. Uy, nagano, gali gabi. Burnout mo pud sa mo dito sa Maliti. Bro. Maringa. Kaon habab dia kay oh dala panihapon na ni. Ang isa Ma pa. buligaso na ma. Dili, ato yung kuha na ron. Burak ni ko kaon. Asa imong mahod nga duha. Ikaw na mas Arvin. Sabi nagkaon na to wala na problema to. Karong wa pa na mo mamiting kasi sorry. Ato ko baraks pa ba? Kaon gyapon. Na ikaw dito. Kuya ka. O dali na. Kaon na daan diha aron dili na kamato dito. Maisulod sa ning cake mabi. Kay Ikaw ha. Okay. buligaso na dira. Hindi lagi ka ako dali naman ako. Dagan kayong buligas dira. Wala lagi ako rin kauloy nang magkaon na please. Nang magkaon na ako na. So karon pag kunin ka anong daghan guys kay mo nagamuhang ko am. Pila timbang ni Water Bay, timbang niyo. Birthday ma'am B. Kaya pag Mura lagi dili- ko kuhaon si Ginoo Dios. Tira na, pag timbang good na, pag akong timbang good, pag tanaw na ko, 59.8. Niya ang nasulat dito nila, 58.8.
Yun na lang sabihin, ay parang nandila, manalugod. Hindi kami nakadaog to ba? Hindi, nakadaog naman ko kay salamat dahil ko ko sa nag-premium na ako si Ma'am Bitani. Gi-premiuhan ako ni Ma'am Bitani. Yeah, mading, yung asawa ni Joey mading nakadaog dahil. Isa ato. Joey nga katungkan. Yung team nila, Lukman. Suray. Salamat ko ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat Ma'am Bitani kay imo kong gi-premiuhan. Mura na pugog ka ng nakadaog sa Sumba kay kuan guys, isa man kong gipaundang sa Sumba kay wala gina dili ko ka nang atong kasakit ko ba. Suwa na ko mo Sumba mga duha ka sumbahan. Ayaw na dito. Kulang na ng 5,000 sa sakit. Gulang ay. Salamat sa nag-premium na ako si Ma'am Bitani, gi-premiuhan ko. Bala, Sa 10 mil pa na. tatay, nalanay na. Sus na. Parang iwaon later. Sumba. Dito ka balik ka na kay wa pa ka naka-greet ni Ma'am Bina. Ha? Di matama arang na rin sa kuan. Di mo tama arang good. Didling ko dito sa lingkuran ni Inday kasi Inday Kulitan ako. Wala ko mabutong ito. kay pasensya na mo sa mong kuan guys kay kuan na po dingit mit na pud. Doon na po niya na. Dito ganun sa Barracks. Kahapon nga ni. Awas ng kanal. Asa natulog ka dito? Nga balay. Hindi wala tulog diya. Wala ba? Dito sa Barracks nga ni. Asa Awas. ra din tong kuan na Ni awas ni kanal. Kuan na. Isulod Kulitan di. na abot ilang di aming tindahan. Grabe din kasi kakazu ang Kay Baha gabi. na-stock up man ka tong drain dito. Na-stock up. niya wala bantay ni di may tindahan na guba ko nga gamit. Ang gabay lagi diya me. Dahan. Dito gani sulod sa Barracks. Ang sulod Sulod Barracks. gani kay ang drain na tabunan kay siyempre pila ka kuan ay uwan-uwan. Ano na, na-stuck up ang ugaw. Wala ka pa baha. Ya gikuan kay ito, gikuan nagpala nakuha na eh. Dahunog lagi ni kuan na ka. Hindi pala ang Kami gabi nga ligo may kay pulo na oh. Ito oh. Muro nag-swimming pool yung Swimming balay. pool mo ah. Wow. Puti mong gadong sa nina o mo. Attract o. Oh, nagpuwan ta kana. Naka-blurred ka no? Mura ko kita Hala sa... na analagi. Kuha ganun tapos Goodness. ang tuga. Na! Pagkuha sa na kay wa pa ka naka-greet na kay Call us number call, silong call. Na, dali na kay pagtapon naman kay greet sa kang kriyote ang apil sa ano. Diyan mo to gumambi ka na basta ang greet nimo ka na Kani akong tabor ko. tawag ko na siya. Basta puti mang good niya. Puti ang mga plato ba yan? Mo ano sa hayag. Ito ang mga kato mga puti. Kukuhan siya, vibrate sa iyang color niya. Salamat po sa mga pato na mo ni Sis In. O kanang gana si Nicole Mambi mo, greet ko sa Wala ko kagrit ka niya kay busy kay Kus Garden ni Mama o Loto, Limpio kami. Hindi sa. Happy birthday day, Ma'am Bidias Michigan. Dong salamat sa imong grasya o mga blessing kay gi-share sa among pamilya. Pagkanunay. Gantad dako nga Daskis Ginoo. Taas nga kinabuhi. Dako niya taas nga kinabuhi. Kung hindi lang mambi basta po siya. O si Sir Jimmy. Unta, mananatili pa sila dito sa kalibutan ng Nangaon marami na pang ko sila. katuigan, marami pang taon. Dito sila di man uso ang mag-celebrate kay mga ora mas gawas. Di kayo mag-ano mong god. Ano ba yan? Nandiyan ma'am, imong pansit ma'am. Apong gihat da nag mga among silingan dari. Katilaw ko sa Daghan mo mga tayo. birthday. Nabali na ang sama. Puti kayo. Hayag. So nga to guys, kanang birthday lagi ni Mambiro na to siyang i-greet ug ato siyang iampo nga mutaas paghang kinabuhi og kanang daghan pa mga grasya nga madawat niya kay daghan pa siya og tao nga tabangan di ra ako. Daghan kaadto siyang gitabangan di ra ako. Guilty na pangangatawan sa araw-araw. Siguro mo lagi iyahang termino ni sa kalibutan nga mutabang. Termino. Termino. Usa ni tawag ana kanang Bro, magkakangana ka. Saan na? Ugulan. Katungkulan sa gobyerno. Dili, termino ka term ni mo kung usa ka dugayon ni mo posisyon sa usa murag ka. si iyahang kasi tawag na Misyon na niya. Mo na yung misyon. Gagiatag sa Ginoo. Kung grammar sa Biblia nas mamahain yung natagda na.
Okay lang guys, pero Sa sobra man ni sa home. nakakatawa man po. Mura na It's a siya. prank. Mura na siya gi-joke pero Hindi ba, seryoso kayo, termino. Mo na ihang mura na siya gisik. Mura ka ka-joke pero tinuod gyud ay nga, di mao. Pero ka na joke, tinuod yun ka na sayop siya. Oh. mission ni Jang nga gihatag sa Ginoo guys. Termino. Or termino mura man ang kanang Turn man na sa kadugayon sa usa ka posisyon. Dili na siya prank pero Dili po Pasensya scripted na. kaya muna yung Sa dilang at least Tao lang, nagkakamali. tao lang, nagkakamali. Magkamali man jud ta guys. syntax error. Nga Salamat kayo ma'am. Happy birthday. Nya sa Ano tanang na mga magkaon, ganyan. Una blessings na dili na namo gyud kay bawo mo bagang guys. Agi jang gikaon ganihan na bantayan ha guys kay gisagol sa pansit nga hipon jang ipang pili. Ijang paborito. Hipon tanan wala mga hipon diri oh. ang pili. Nangita na pugugan baka tong squid ball o katong kay ang dali dikad sa ba. Mura na hinuon nagpuro pansit lang imong giluto kay wala naman na yung mga rekado pabili di ay. Wala, oy, gabi na yung gikaon. Just shout out day ko sa muang silingan si Ate Minit. Kay gitagamig usa ka mangkok nga Mahawa na ko makay lechon paksiw. Hayag kayang video oh. Gitagamig usa ka mangkok nga lechon paksiw. Salamat kadto Ate Nit amo silingan dari. Shout out day ko ni Jid Hilo diha sa Cebu City. Hayag lagi kaya mong video. Puti mong video. Shout Mga out unta, Jid. ni Jid Hilo. Lami man di ay mo bili sa taxi mama or ni kayo. Nakdala sa kanang gold nga kuan nagpakwan. Lami kayo. Lami kayo Hindi guwaps. ko eh. Pero kita ko. Oh. Maka. Mo ni si Iron guys. Si Iron nga kuan. Hi, Ma'am B. Salamat. Lamig kayo mong pagkaon. Lamig kayo mong brasya. Lami kunog ang pansit. Lami pansit no. Oh. Mo ni siya guys katong na-aksidente nga dalupad-lupad sa relimpos nga gatbog. Naayo na. Naayo na siya. Musa man mo. Utagam na ka o Kuhan. Lami bitaw Depende. jang litson paksiw. salamat ka pero nasubay ka din. Na. Thank you for watching guys kay nagira na gamahang atop. Oh, pagkaroon ka. Eh, bye-bye na anja. Happy Oh, happy grabe birthday. ba? Happy birthday ma'am. Happy birthday ma'am. Happy birthday, ma'am. Happy birthday, ma'am. kay Regards Nibuan ko na. kay sir.